Unsay mo gihimo dong? Lamisa ra. Unsa na? Lamisa ra. Lamisa. Lamisa from Naghimo siya lamisa nga surambaw. So, gamit ay glow? Maghimo og lamisa? Oh, para ligon. Makaligon na yung white glow? Oo. Ligon ko na. Pila sa kod ani mo lamisa gihimo? Dumay naman tao. Di ami karon sa among balay. Naghimog lamisa ang akong partner. Himo siya lamisa nga surambaw kun ning lamisa ha. Igamitan niya og white glow. Igamitan sa niya og eskwala, L square para daw straight kayo ang pagka Wala ah. ang pagka unsa man tiil sa lamisa. Straight kayo di jud nga mabawg-bawg. Di mahiwi. Di mahiwi, nabawg din noon. So mao na siya gibutangan niya white glue mga lodi, mga pangga, mga besh, tangan niya og white glue. Kay para ligon ang pagpilit, dayon i-screw niya. Both sides, butangan siya og white glue. Ron daw ligon ang pagkapilit sa tiil sa lamisa. So gamitan magiging eskwala no? L square para jud sure nga dili siya hiwi. Kasi nga na gamit di kurente. Drill gun. Drill gun. Gamitan siya drill gun kay para tanganan sa screw. So nabangag na siya mga pangga oh. Para sa screw, ano siya. So ipasok ang screw na. Screw lang kay wala man tay. Wala may aram tas balay. Kung ato dai sa kuan dai dili sa balay unsa dai gamiton dapat? May makita screw na. Unsa dai gamiton? Dawel ka na. Dawel. Oh, dawel. So kay inato ra man daw na iyang lamisa, screw lang sa ang gamiton, dili lang daw dawel. Kanang dawel ba mo pangga kuan na siya kanang murag kahoy na siya nga gagmay kay ba niya, murag screw ug forma mo siya dawel. Pero wala mi dawel dire kay screw ra jud siya. Antay kwan. Upat na jud katiil ang lamisa. So gamitan jud og espala kay para dili jud daw siya mahiwi. So mahiwi gid na ba sa espala di Edzong? Oo, dahil kayo. Takalag ko ka ng tangkang buwan. Imong bisa, silis mo bisa. Unsay gigamit nimo nga kuan ani Edzong? Kanang sa ibabaw ba upper ba? Sa ni nga kahoy plywood nga marin or kuan ra na siya? Marin. Marin plywood. Oo. Kung ordinary day ang gamiton di ay. Aw. Pwede siya pun bro, pati. Abati ang ordinary. So gilalagyan din siya sa L square. O mo ni siya eskwala, L square. So eskwalado jud na siya. Oh. Ano eskwalahon? Hindi eskwalahon. Tangkang man. Mao di ay paghimo og lamisa. Yun ani yang processing sa paghimo og lamisa ani niyang tawhana. Mo ni siya two sides ang giskruhan. Ano sa kuan ay diri sa sulod. Asa man pa daw ang kuan na niya. Screw wala na siya screw diri sa sulod, diri dapita wala diri ni sa screwhan diri. Wala, talang bracket. Bracket. Tanan siya bracket para unsa may kuan na ng purpose anang bracket ay? Oh, dugang silikon. Padugang sa ligon. Sige okay. So pakita daw ko gyud sa pagbutang ang screw bi. Wait sa daw. So screw na siya. Mo na agi alalagyan sa drill gun. So ano na siya, na screw na siya no. Hindi ko correct. So na siya screw mga lodi. Mo na siya. Mga pangga, mga besh. Ani screw ihang. So kaysa tuig rahan mo himog lamisa yun ani ang pag-process aron indot siya ligon. So upat na gyud siya katiil. Sige na yung lamisang surambaw mo ni siya. Surambaw din iyang lamisa. So na ang trabaho sa surambaw ng lamisa. mao din siya. Surambaw ra din iyang lamisa hadi ay. Surambaw ka na eh. Abel.